In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special missions and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen and amen. Maayong gabi, paghigalag mga igsoon na anin sa pagkinig ng ato nga programa sa TV Apulia.Argumento nga gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apologies International Sir RJ Seno o banyo ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolik. Live kita karon sa atong Facebook page, RJ Horolan Sandro Secam TV Apulia.Argumento page. O sa wala pa nakapag-follow sa atong mga pages, i-follow ninyo nga itong mga pages, RJ Horolan Sandro II TV, Apulia.Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. Uga pwede sa mag-send din na og Facebook stars. So sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo nga itong mga channels, The Lay Catholic Apologies, into sa official RJ Sandro II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious sa Forum. Uga pwede sa mag-send din ha, uga super sticker, super chat, and super thanks. And ayun, magpasalamat una ko sa mga igsoon na itong mga Katoliko ang kanina nagataban ng suporta sa atong programa. Pinagyan nila Sir Ronald Escalar and family, Sir Romeo Enodian family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and the family, Sir Dencio Civillas and the family, Sir Tupig Galimit and family, Ma'am Berdan Lapera and family, Sir Jeff Atienza and the family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernan and family, Sir Jubilacy and family, Sir Aramillones and family, Sir Edmundo Esteban and family, ug sa tanan nga nagataban nagasuporta pagkahuman wala nagapalito sila mga pangalan. Daghan kayong salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kining ato ang program ani agihapon dinhi sa social media. Ug until now nagkinahanglan gihapon kita mga sir ug mga ma'am sa inyong tabang suporta kay lagi mi mahimo dinhi mga sir ug mga ma'am kung wala inyong tabang suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala inyong tabang suporta pinagos mga account numbers kana account sa mga screens kana nagadagan nga information o pwede sa mo mag-send og message tong page kung bayar limitan sa inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. And thank you po di ay Sir Ronald Daridor sa pag-sponsor sa amo ang uniform sa tawag ining Fire Olympic kay moapil ang ato ang team, ang ato ang service arms sa Lay Catholic Apologies nga mo ning Falcon Fire Auxiliary moapil og competition this coming March 14 dili sa Davao Manggod na naay tawag ining Fire Olympic nga himuon ang Davao City Fire District. So ang ato ang service arm sa Lay Catholic Apologists kining Falcon Fire Auxiliary so mag-appeal sa competition para fighting tawag ining competition niya usa ko ako man ang coach dito. So mo appeal ta na mo appeal mi mahitabo diya sa LPU sa Lyceum kung wala ko tawag ining masayop this coming 14 and gitawag og 15. And thank you guys Sir Ronald and sa Rovivros Engineering Services. Thank you kayo for sa sponsor sa amo ang tawag ining uniform. Okay, so before ko mag-adto sa tuang topic, balikan na nako to gamay kanang mga sige panghambog sa tong mga higalang mga tagak nga peke nga mga sabadista. Ay ingon pa sila ni daog kuno sila kay ni angkon kuno si Brad Paul Alima nga nasayop si tawag ng Ginoong Hesukristo. Actually dili mo gud to mo i-point ni Brad Paul Alima. Nasayop in the sense sa dagway og sa mata sa balaod sa mga Hudyo. Nga naman kay ang balaod sa mga Hudyo istrikto o biblical ba ana nga nagsupak si Ginoong Hesukristo sa tawag ining balaod sa mga Hudyo. Nga naman kay inhuman naman gugayo ang ginahimo. So mo tong ginaingon nga ni supak dili tungod kay nasayop sa Ginoong Hesukristo no. Dili ngon ana ang tawag ining butit pasabot. And si Brad Paul Alima naghimo siya og kini bitong antidote nga para kung sa pa ba dili makalusot o dili makasulod ang tawag ining pangutana og akusasyon or argumento sa atong mga higala nga mga piki nga sabadista. Okay, so ato lang ng biyaan. Okay, si Kristo Jesus ang angay pasakupan na. Tinuod bitaw gyud na. Mo bitaw magpasakop mi sarili yung gitukod ni Ginoong Hesukristo kay siya gyud ang angay pasakupan. Kay kung dili ka magpasakop sa relihiyong gitukod ni Ginoong Hesukristo, asa magapuliton? Maimperno ka gyud. Ngano man kasi may muluwas nimo. Diha gyud ta magpasakop sa relihiyon nga gipasakupan sa mga apostol nga sumala pang San Pablo sa 1 Timothy chapter 3 verse 16 ingon pa niya, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Buti pasabot, nagpasakop sa relihiyon, dili sekta ilang ipasakupan.
Sir Nelson Sibilion, yes sir, good evening, good evening. Ug sa tanang mga taga-barangay Bansa, Butuan City, good evening. Sir Benjon Bacos, good evening. Sir Arnel Birao from Calamba, Misamis Occidental, good evening. Sir Jedi Gika from Magsaysay Kiali, good evening. Sir Randy Hebrio, good evening. Sir Ray Labanadera, good evening po sir. Ma'am Maria Lucilia Elioran, good evening ma'am. Sir MJ Manpinsahan, good evening, good evening. Okay, sige. Balik ta. Ang atong topic, relihiyon ang kinahanglan pasakupan og dili sekta. Nganong relihiyon manggod? Nganong relihiyon manggod ang pasakupan? Number 1 point, nganong relihiyon? Tungod kay ang religion manggod, it is a system of faith and worship. Sistema kana sa pagtuo og pagsimba. Tanaw na to ang gitawag og definition. Unya kining pagtuo og pagsimba dapat ang originator niini ang atong Ginoong Hesukristo. Kay dili pwede nga kanang ang kanabitong originator sa atong faith and worship magikan lang sa mga founders nga mga tao. No, dili pwede na. Magikan lang sa mga pastor. No, dili gyud na pwede. Dapat magikan kang Ginoong Hesukristo kasi Ginoong Hesukristo ang ana ay dakong koneksyon dito sa iyang amahan. Og siya ang makalatag, makahatag kanato sa dalan sa gitawag og kaluwasan. Sir Elber Bocol, good evening. Ma'am Joby Alescu, good evening ma'am. Sir John Carlo de Veros, good evening. So si Kristo ang tawag ining kuan. Si Kristo ang tawag ining makatultol or maghatod nato sa dalan padung dito sa kaluwasan kasi siya man ang gitawag og manluluwas. Siya man ang savior. So kung moadto ta sa pundok nga ang sistema sa pagtuo og pagsimba dili nagikan kang Kristo kung dili nagikan sa mga Amerikano, asa man dadon ang atong makalag ana? Asa man dalhon? Kang Kristo na gisaad si Kristo Saint John chapter 14 verse 1 nga moadto ako sa akong amahan, mag-andam akong lunaan lang kaninyo aron bisag asa ko tuapod mo. Di ba mo man nagsulti ni Kristo? Saint John chapter 14 verse 1 and 2. So buti pasabot makita nato nga kung diha ta magpasakop sa pagtuo og pagsimba nga ang Kristo mao ang nagpundar. Ang Kristo mao ang nag-establish. Sigurado ta makaadto ta sa ato ang gitawag og kaluwasan. Pero kung diha ta magpasakop sa pundok nga ang nag-establish lang pud sa faith and worship, mga Amerikano, di na pwede. Sir Vincent Banalo, good evening, sir. Di ba? So, mo na ang ako ang tawag ining point eh. Sir Regintan, good evening. So, mo na akong point eh. So, dapat magpasakop ta sa pundok na kung diin ang Kristo mao ang nag-establish sa faith and worship. Munang ingon ni St. Paul, Ephesians chapter 4 verse 4, ingon pa ni San Pablo kay kita may usa ka pagtuo, usa ka Ginoo, usa ka bautismo. Di ba? Ingon niya, usa ka Dios. May usa ka pagtuo. Buti pasabot kanang sistema ha, kanang gitawag og pagtulon-ana, kanang pagtuuha gikan nagsukad kang Kristo mo nagingon Kristo. St. Matthew chapter 28 verse 20. Tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. So faith, number 1 faith. So ang katong gipasa from the time of Christ, gihatag niya, gitransmit niya didto sa gitawag og mga apostol. Sir Tam Iha, good evening. Gitransmit niya dito sa gitawag og mga apostol, and from the apostles gitransmit po nila sa ilahang gitawag og mga disipulos. Kay ang pinaka main objective nga nag-exist kining religion nga gitukod ni Ginoong Hesukristo, salvation. 1 Timothy chapter 2 verse 4. So ingon ana mga sir og mga ma'am. So makita nato, mahibaw-an nato mga sir og tawag ining mga ma'am, makita nato nga pag ang Kristo magud ang mag-establish ni ana, pag ang Kristo magud ang mag-establish ni ana, makita og mahibaw-an nato na ang ato ang gitawag og faith. Ang faith magud nato, mo magud ni siya ang road kung baga. Mao ni siya ang dalan padulong kang Ginoong Hesukristo. So kung kana nga faith, dili gani na siya tawag ining unsa na kana nga faith is dili gani na muhatod kang Kristo or gitukod gyud Amerikano, di gina muhatod kang Ginoong Hesukristo. Sir Mr. Bigwell, good evening. Di gina muhatod kang Ginoong Hesukristo. So kung kana mga faith na nag-establish karong panahon nang gagikan sa Amerika, gitukod og mga Amerikano, asa man ka ihatod ana?
asa man ka ihatod na? Ihatod ka sa yawa. Yawa man gyud padulngan ana kay sa kalibutan og ikaduhang tawag ining kinabuhi na to. Duha ra man ang Dios og ang tawag ining yawa. Ang gingharian sa Dios ug ang gingharian sa yawa. Di ba? So kung ang faith nga ato ang gigunitan wa nagsukad kang Kristo, impierno gyud atong dangatan ana. Sir Bastasa Jose Ranel, good evening sir, from Mulig Turil. Sir Rigel Quindao, good evening. Mr. Johnny Rosales, kay walay gidili kasi gingon ni mga way gidili. Chismis man ang way gidili. mauna ang hulhog sa mga pastoy nga mga chismoso. Kanang moingon sila nga sa simbahan Katolika way gidili. Pag sure oy. Samot mo dili mo ganun. Mao lagi sir Jeff. Sir Andy Cotejo, good evening. Bro, J. Carlo Badinas, imong gitago to si Brad Alfia. Sir Bro J. Carlo, Sir Bel Quirante, good evening. Sir Jeff, again, good evening. So, ingon na. So, pag naay tawag ining faith, pag naay pagtuo, atong siguro na, asa magikan ning pagtuuhan ni? Asa gikan ning pagtuuha? Kung gikan ning pagtuuha sa Amerika, ayaw. Nga naman, kaysa bala ang kasulatan, sawa na to ang problema ko ikaduhang mata. Wala dire. St. Luke chapter 24 verse 47. Usa gingon ni Ginoong Jesucristo 47. Usa gingon din asa magsugod ang faith. Asa magsugod ang pagwali niya. 47. Og nga sa iya ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala. Kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Ma'am Winter Summer, good evening. Sir Edwin Nagalyardo from Tandag City, good evening po. Sugod sa Jerusalem, dili sugod sa Amerika, dili sugod sa Japan, dili sugod sa Korea, dili sugod sa China. Sir Ray, magabi. Malagi, sir. Dili sugod sa Jerusalem. So kung kailang faith nato wa magsugod sa Jerusalem, dili na kang Kristo. Kung dili na kang Kristo, o sa mesulti ni Kristo. St. John chapter 15 verse 5, without me you are nothing. Kung wala ko, wala mo'y mahimo. Kay sila daw ang tinuod ni Daog. Tuloy Sir Rigi, kuan magud na. Kanang sige na talag angkon ana eh. Pero actually, sa tinuod lang first nimong dungog, mura og kuan si Brad Paul Alima. Pero ako ang tawag anang dissect ang tubag ni Brad Paul Alima, wala eh. Sila pildi ato kay wa sila kalusot. Kay Sir Edgardo Doncilio Cuervo, good evening. Ma'am Cynthia Bay, good evening po. Sir Edgardo, siyong pamilya, good evening. Sir Carlos Ortillano, good evening. Mo lagi. Sige, balik na to. Balik ta sa to ang tawag ining topic. So, buti pasabot, kung ningon si Kristo nga, without me, you are nothing. So, kung kanang faith, ngay atong gigunitan or imong gigunitan, wa nagikan sa Jerusalem kang Kristo. Wag yun nila ang kapainginan. May impyerno ka yun. Yan mo sila nga, kanyang inyo. Mo man palupok nila. Pero meron ang argumento pagtawag ining entrada pa sa kanang pagbutang-butang o pagpanangil, maingon din sila, mga Katoliko, kas Pilipinas, ayan yung pagtugi ka sa Espanya. Pero actually, ang Espanya, doon na sa mga apostol eh. Nga naman kay si San Pablo, si Santiago, naputong Espanya. Unya pagkahuman, gitudlo nila ang pagtuo for not less than 1,800 years ang nadawat na faith sa Espanya, even ginakonkira sila sa mga Moros at the time, Katolikong pagtuo. Sir Alan Zamoranos, good evening from Cagayan. Ma'am Cynthia, yes ma'am, good evening. Ma'am Cynthia Bay, good evening. Di ba? Katolikong pagtuo. So, ang faith nga gibit-bit ni Fernando de Magallanes dito sa Pilipinas, faith from Spain. And Spain, asa man nagikan ang faith sa Spain, gikan kang San Pablo o ni Senyor Santiago. Spain, Roma, ngano man kay si tawag St. Paul from Rome, ni adto man sa Spain. Roma ay bastang duula. Di ba? Rome, asa man pagikan ng pagtugi ka sa Roma?
Kanang gingon na St. Paul, Romans chapter 1, verse 7 to 8 nga, ang inyong pagtuo mikaylap, milukop sa tibuok kalibutan. Asa man nagikan? Nagikan sa gitawag og Jerusalem. Yes, Sir Arnel. Indeed, good evening, sir. Pero nalipat sila ang ginikanan sa faith sa Spain, nagikan sa mga apostles, gikan sa Jerusalem. Iyaya! Tinuod na. Tinuod na, sir. And usa sa mga dagko nga aparisyon sa mahal nga birhen kanang Our Lady of Pilar. Kana kay ingon ang mahal na birhen hangtod nga magbarog kining maong haligi. Nakit-an sa mga Espanyol ang mahal na birhen. Nagtungtong sa haligi sa panahon ni St. James. Kita nila ang mahal na birhen nagtungtong sa tawag ining haligi. Ingon ang mahal nga birhen sukad nga magbarog, hangtod nga magbarog ning maong gitog haligi, ang pagtuo sa Espanya magpabilin hangtod sa hangtod. Mo na nga bisan pagkapila sa gikonquer sa mga Moros, mga around the 6th, 7th, 8th century, wag yun na nahitabo nga nahagba ang pagtuo sa Spain. Sir Lander Ignacio, good evening. Yeah, Sir Ray Labandera. Salamat kayo, sir, from Maquila, North Cotabato. Na, Mr. Mulyot, kung viral yung makalwas, biyain na imong pundo ko, ikaw ni pulos. Biyain na mo simbahan, mamanda ni pulos. Nay pare makaluwas is Kristo, pangulong pare is pagtuo to. Unsa no mga tawanan ni? Di ba? Okay, so Spain, atras ka, Rome, kay ang faith nga naabot sa Spain gikan mag-Roma. Unya kanang faith nga gikan sa Roma, gikan nag-Jerusalem. Ngano man, kinsa may nagbitbit ana? Gawas ka ni San Pablo, San Pedro mismo. San Pedro mismo. Gayawit sila og Santiago, unya wa sila gaw na una moong gitawag og Santiago, kay ang Santiago na sa Spain na iyaya, tinuod na Sir Jeff. Tinuod na. Tinuod na. Okay. So ingon ana mga sir ug mga ma'am. So from Jerusalem naabot og Antioch, kay actually sa first 300 years magod na ay mga three tawag ani nga great patriarchates, mga main patriarchates sa first 300 years, ang patriarchate of Antioch, patriarchate of Rome, and patriarchate of Alexandria. Nya napay na yung mga minor patriarchates ang Jerusalem, nalakip na sa nalakip na sa tawag ining patriarchate of minor patriarchate. Sir Jairus Roma, good evening sir, sa imong pamilya. Sir, question ng Israelites, maupabag gihapon ang chosen people despite gikalasan nila ang ilang inheritance. Actually, magpabilin magud sila, forever magud ng kasabutan. Mas dako inuon sila og silot, sir. Tungod kay gitalikdan nila ang Dios nga dapat ilahang nunutan sa tawag ng kasabutan nga ilang gihimo sukad pa sa mga patriarka. Nagpabilin gihapon sila. Pero ang kuyawan na kay dako ang ilang silot kay wa nila dawata ang Ginoo nga mo gipaabot nilang manluluwas. Hilak naman pag mahawa na po daw stream media. Mo lagi, sir. Ay, nalang. Sir Ramil, Yalas family, good evening, sir. Tinuod ng rapture, huna na sa mga tagak, sir, summer, or ma'am, summer, huna na sa mga tagak. Sir Heroncio Ina, good evening. Wala pod malinawi og tubag sa usa mga subject. Kinsa man daw tawhan nga mugna naghingalan nga nahimong Roman Catholic ang Apostolic Church. Kinsa daw ang naghingalan? Actually, gilitok na maguda for the first 300 years ang term nga Catholic Church. Di ba? Sa panahon ni St. Ignatius, estudyante ni St. John the Evangelist. O niya, naana po na sa kredo sa 150 kanang I believe in the Holy Ghost, the Holy Catholic Church. Naana po. Nya gisigundaan pag yun na dito sa kuan. Gisugundaan pag yun na dito sa Council of Nicaea, the One Holy Catholic and Apostolic Church. Pero nga nung naaman lang ang term nga Roman Church or the Roman Catholic Church, nga naman kay in honor na sa mga patriarchs ang established ni tawag inong ni Saint Peter sa first 300 years. And at the same time, ang Rome at the time, sa unang 300 kasiglo, mauna ang ilahang seat of authority concerning Christian faith. Muna kaniadto ka ng term nga Roman Catholic, even until now, dili man na siya official name sa itong simbahan katolika. Ang term nga Roman Catholic, ang title nga Roman Catholic, usa ka na ka-description nga ang buot ipasabot, kanang maong gitog pagtuo, hamoon ng pagtuo, nga gikan sa Jerusalem, nga wa dawata. So, ingon ana, Sir Heroncio
inaw. So ang point nako mga sir ug mga ma'am, pag naay faith gani nga dili magikan ana kang Kristo ug sa mga apostol, biyain ninyo na. Wala kini mga tagak ug mga sulpot nga naminaw nato karon. Pangutan-an ninyo mga pastoy, asam nagikan ang atong pagtuo? Asam nagikan? Kung kini bang ato ang tawag ini pagtuo, gikan ba ni kang Ginoong Jesucristo? Ano sa nahitabo nga gipasa ni sa tuwa kay ang sulti gud ni Ginoong Jesucristo, I will be with you always till the end of time. Ingon si Christ, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Buti pasabot, ang faith nga gisugo niya sa verse 19 o verse 20, nga tudloi sila, dapat ipasa-pasa kini. Dili kini gitawag og mawala. So kay dili man kiniwala, pangutan-an ang inyong mga pastoy. Kanang rehistrado ninyong mga sekta, pangutan-an ninyo, pastoy, kining ato ang pagtuo ba asa man nagikan? Kumingon sila sumala sa nabasa, di gyud ka makabasa sa Biblia. Nga ang pagtuo madawat pinaagis pagbasa. Dira da history dapat tunan aning mga uhong hasta di ay mo lagi Sir Jeff. Hasta yung geography. Wala ka makabasa sa Biblia nga madawat ang pagtuo tungkol sa pagbasa. Na man gani ni basa pagka gipadad-an pagyud og magtutudlo si Filipe. Gitudloan niya ang tawag ining yunuko nga dili man na mao mo ni hangtod nga nakasabot ang yunuko og pagbunyag o napabautismo. Sir Edgar Montibon, good evening, sir, from Lapu-Lapu City, Cebu. Yes, Sir Heroncio. Ana, mga sir ug mga ma'am eh. So, kung ato ang tanawon, kung ato ang sabton pag-ayo, ang nakasulat sa balaang kasulatan ug ang kasaysayan sa gitawag og mga apostol, makita nato ug mahibaw-an nato. Mahibaw-an nato nga dako kaayo og kada bitawng kalambigitan kung baga. Ang faith nga to ang nadawat from the 1st century AD pa. From the 1st century AD pa. So ingon ana mga sir ug mga ma'am. So wala nga kung ato ang sabton pagsakto sa unang siglo walay laing Christian church at the time. Walay laing religion at the time. Ang simbahang Katoliko ra. Mabitaw ang sulti sa Young Student Encyclopedia, Sir Clint Garson and Sir Edgar Hagay, good evening. Ang gisulti sa Young Student Encyclopedia, ang giingon nga for the first 1,000 years, there is only one Catholic Church. All Christendom was united in the one Catholic Church. So, but pasabot, tanang ka-Kristyanuhan before ang 1054, sakop na sa Catholic Church, nagipanguluhan sa Santo Papa. Diba? Gipanguluhan sa Santo Papa. Gano'n man kayo kami mga tagak-an at the time. Wapay tagak anang panahon na at the time. Wapay mga tagak. So, ang faith, napasa-pasa kini tungod sa Romano Katolikong Iglesia. Walay lain. Walay lain. Mga sir og tawag ining mga ma'am. Sir Oscar Dominice from Torosas of Panglao. Good evening, sir. Okay na mogamit na gyapon ba? Sige, basahin daw. Unsang sita sa Biblia nga niingon ang balang kasulatan nga pinaagis pagbasa sa Biblia. Biblia composed of Old New Testament ha. Kini pagkapisot niya ba ipasa Pasko Ma'am Elizabeth and Sir Romel, good evening. Sir Jelkin daw ay oo. Si Mr. Ilyang Sabagtaning. So, yung ana ba? So, ang faith dapat gipasa-pasa ni, dapat na ay nidawat, na ay ni-receive. For example, kisa may ni-receive sa pagtuo sa mga apostol after 1st century. Ang ni-receive sa faith, Saint Ignatius, Bishop of Antioch, Saint Polycarp, Bishop of Smyrna. 2nd century, kisa may pinireceive after Saint Polycarp, Saint Justin the Martyr na Saint Irenaeus, Bishop of Lyons. Hangtod sa pag-abot sa 3rd century, sa panahon nila Origen, sa panahon nila ni tawag ng Tertullian. Pag-abot sa 4th century, Saint Ignatius, Bishop of Antioch. Saint Augustine rather, Bishop of Hippo. So diha palang daan, wag na maputol. Gi-receive ang tawag ining faith. Pabito kita mga Katoliko, pag mo declare og doktrina, pag mo declare og dogma,
Ang mahitabuan na is uting kayon gitong mga dokumento nga gisulat sa mga early fathers. Kay para tawag ining mahibaw-an nato. Kadto kining pagtuuhan nato, wa nag-iimbento karon, di man pareha ni mga tagak. Nag-iimbento karon ang tawag ining pagtulunan. Sir Biton Jersey Maker, good evening. From Tarlac, Santa Cruz, Concepcion, Tarlac. Ito na ako ng rapture sa akong amiga, sir, pero silent na jud ko kay wa may panudloan na, mahimo ko og igdo mo lagi si Ma'am Juby. Sir Albert Palo, good evening, good evening. Asa man Mr. Sabagtaning? Sir Joe Natividad from Dipolog City, good evening. Wala na batay sala kay human naman ta pagkamati ni Kristo. Kung mudawat ta sa iyang kamatayon, Mr. Ricky po, mawala gyud ang atong sala, mawala tong ato ang guilt. Pero kita mo bayad sa ato ang damage o penalty. Pagkasulat sa Biblia sa sulod sa libro nga Biblia nga non-existing pa man, gibalik-balik man siguro ni og tan-aw ning mga sulpot og Back to the Future. Wala lagi. Sama tama sa boss RJ, sakto ba ang rason sa uban nga pastora nga naa sila kalabutan sa pagwali sa diyang nabanaw si Kristo, gisugo man daw sila sa anghel nga ipaingon ang pagkabanaw ni Jesus. Ang mga apostol man to, Sir Sam, may labot na mga taga karon. Kanang gingon ni Kristo nga, panlakaw kamusta ng katawhan, paghihimo mo mga tinun-an, bautismuhin sila sa ngalan sa Amahan, ug tudluin sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Ang isultian na nagkadtong mga apostol. Nya ang mga apostol anudlo pod, buti pasabot ang faith nag-establish ni Kristo, gihatag sa mga apostol, ang mga apostol ang nagpasa, nag-transmit. Og until now, nagpabilin gihapon ang transmittal. Gina-transmit gihapon ang faith until now. So pag oras gani ang imong pundok, wa na apil anang pag-transmit. Piki na punduka. Piki na punduka. Sir Idol kayo niyo, good evening. Sir Marshall Orsal, good evening, good evening. Sir Larry Kasiban, good evening. Peke na. Diba? Asa naman sa Mr. Sabagtaning? Yung kabubuhan mo, pinapasa mo sa akin eh. Huwag mong ipasa sa akin yung kabubuhan mo. Asa sa Biblia, be? Mabasa nga nito, nagtudlo si Kristo nga madawat ang pagtuo, pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Sige daw. Katong composed of Old and New Testament, ha? Adi man na musuklo Sir Andy, katubit tong hagad na siya ni Sir Joe Velasia nga tawag ining pamasahian ko padulong dito sa kanang Cebu. Kaya para himuon tang tawag ining himuon ang face to face debate. Wa man ni, puro ra man yung ngak-ngak si Mr. Sabagtaning. Ako yung membro ani, biyaan ko na eh. Kauwa ba ingon ana nga klase nga pastoy? Pastoy na ko ni, bastos magbaba. Di ba? Sir Domsverse, good evening, good evening. Sir Diego Salvador, good evening. Singo na. So, balik ta sa ato ang tawag ining topic. So, from apostle to disciple to the faithful, mo nahitabo. Tinuod na Sir Arnel. Kung makita mo gud nato ang line of success. Gawas sa Santo Papa ha, klaro mo gud na. Diri on ato sa tawag ining sa ubos. Dawat ang faith eh. Gidawat ang faith. Ang ginahimo lang sa mga lideres sa simbahan, ilabi na sa 1st century AD, nagahimo sila mga formulas of the faith. Wa sa nag-imbento pagtuo. Ang ilang gihimo, naghimo og tawag ining formulas of the faith. Ana lang eh. So, ang pagtuo, na-profess man na, kung basahon nimo ang tawag ining ang creed, ang pinakakaraan nga credo sa Christian Church, kanang Apostles' Creed. Kanang ato bitong gina-recite sa panahon nga magrosaryo ta. Yes sir, pastoy na. Mag-recite, magrosaryo ta, di ba? I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. Mo ni pinakakaraan na tawag ining na compose na mga around 140 to 150 AD. And according sa tawag in tradition simbahang Katolika, ang mga apostoles mo ay nagbugna na. So every time nga i-recite nila na maghimo og bautismo. Muna sa history simbahang Katolika sa panahon sa tawag ining sa misa, sa first 100 years wala pa actual gyud nga official gyud nga universal creed ana nga panahon, nahimo lang nga official
official Universal Creed sa panahon nga naa declaration ang Nicaea. First Council of Nicaea o First Council of Constantinople. Palahi lang sir, kani gisulti ni Marmari, Emmanuel Eastern ay kagatay bishops na mahitabo ang World War. Actually, Sir Farmer, mahitabo yun. Mahitabo na. Kay daan na nagsulti ang mahal na birhen nga mahitabo ang chastisement tungod sa kagahi sa atuang mga lideres. Kaya sa karon mga panahon, ang ni-violate ang wa mutuman sa sugo, wa mutuman sa mando sa Ginoo ba. Mismo nga to ang mga lideres. Kanya, part sa chastisement kanang tawag ining physical war. And ang tawag ining pattern, ang pattern niya based sa gisultis Ginoo dito kang Sister Lucia sa panahon ni atong 1931, ang pattern kadtong nahitabo sa France. So 100 years. So gisulti 1929 ang mando pagkauman until na pamagyapon gituman so mo nang muhatag. So mahitabo gyud ang tawag ining World War o Third World War. Unya ang pinakapait magud ana kay mubo ra kay do na nga panahon. Puting gamay ra na it takes 2 to 3 months kana nga war nya pero daghang mga nasod mga iris anang kalibutan na. Maayong gabi sir, pangita nagkontra sir para ibalibag. Dapat sila mangita na ko Sir James. Islam. Sir mismo jud to sa ilang lugar ni sa bagtaning adtuon nimo saon mo tago oo tagbalayan man gud na sir kung damang pa. Di ko ni siya tawag ining ako aning basher ni si bagtaning. Ako ning basher. Okay, sa ko no. Prophets let them listen to them, no? Father Abraham said, for someone from the dead goes to them. Then asa man din natong kwan, asa man din natong Bible. Wala. Subot-buton na eh. Ikaw ni gusto mong bot-bot. Ay, nalang. Ubang sekta nga dili daw makaluwas ang religion kay ang relasyon lang daw sa Ginoo. Kauban na na Sir Diego kanang di sila mo tuo og saging pero ang ginakaon nila ganahan kayo lang kaon ng banana. Ay, nalang. Okay, yeah. So ang pinakadugay nga tawag ini nga creed, mao tong Apostles' Creed. Mo na pinakadugay. Actually, mubo maging mga credo gud sa una. Asa ba to ako ang kuan? Tawag ini nga ang credo. Mugbo dili pa ingon anak ka tagas nak pakikuha ko sa kuang eyeglass na sa taas nak. Nasa katong gibitayon ko sa susi. Niya, bro kung asa man ka nasakop adto na lang padayon mao lagi. Sa padayon na padayon pud mi sa amo ayaw sige panghilabot. Ako ang bot pasabot ni man Mr. Kustan. Abi ako nang hilabot, igo lang pud ko nasulti sa tinuod. Dili man manghatag ka debate ang ini Catholic Defenders Engine na kay by virtue mo defend ra jud na sila yaya tinuod na mangitag ka di ba yaya tinuod na. Okay, niya. Okay, niya. Hindi yung tanong ko eh. Bisa sa bagtaning iniiba mo yung issue eh. Wala. Pinapakita mo lang yung kabubuhan mo dito eh. Okay, the most ancient form of the Apostolic Creed. First, ang ilahang tawag ang pag-research sa credo, I believe in the Father Almighty and in Jesus Christ our Savior and in the Holy Spirit, the Paraclete, in the Holy Church, and the remission of sins. Mora. Ana ra ka short pagkahuman nasunod dayon ang Western form of Apostolic Creed, a more ancient Western form of the Apostolic Creed. Taas po siya. Ginareset na Justin de Martyr, Saint Hippolytus of Rome, Saint Irenaeus, Bishop of Lyons, Tertullian ug uban pa. Then pagkahuman ang naa dinhi gisumpayan was I believe in God the Almighty and His only begotten Son our Lord. Katong nasa taas ba? Katong sa akong gisang-ginasangit ang susi ba na dito? Nalagi dito. Na dito na sa kong sunglass. Lagi ikaw ngayong bokya dito eh. Hinahanapan ka ng letra por letang mabasa pagkatapos bibigyan mo ako ng opinion.
nagbigay ka na ng talata pero hindi naman yung hindi naman yung hinihingi kong talata or phrase na dapat kong ipapabasa sa iyo. Okay, na po ning kapila naman nagitubag mo man mga daot nga computer ning mga tagak. Kapila nagitubag ng rebulto balik-balik kung gihapon. Bangaga gyud ninyo eh. Kapila na nagibalik-balik. Okay, niya. So, yeah. I believe in God Almighty and on His only begotten Son, our Lord, Jesus Christ, and the Holy Spirit and the resurrection of the body, the Holy Catholic Church. Isugutan na. Nga pagka magisumpay, was crucified by Pontius Pilate, was buried, the third day he rose again. Yun. Mao na nitong tawag ining pag-abot sa 150 AD until sa pag-abot ni Saint Cyril of Jerusalem. We believe in one God, the Father Almighty, the Creator of heaven and earth, and all that is visible and invisible. Yan. So, ingon ani ang construction sa ilang profession of faith for the first 300 years. Ingon ana ang ilang ingon ana ang ilahang construction sa ilahang gitawag og faith. Wa pa Biblia at the time ha. Kini nga panahon wala pay Biblia nga gikanon nga gituuhan sa mga Kristiyanos nga Bible nga written word of God, wala pa. Wala pa. So mao na ang faith nga ilahang nadawat. Karon, naabaan na ang mga tagak? Wala eh. Mga tagak, iguro basa-basa ng Biblia, pagka man sabot-sabot at ila. Di ba? Sabot-sabot at ila. Why gatudlo nila? Di man na mao ang gisulti sa balang kasulatan. Dapat magpatudlo ka. O ang teacher nga mo tudlo nimo katong naay koneksyon kang Ginoong Jesucristo. So, but pasabot, itong nagdawat ng pagtuo niya, kanang pagtuuha, nagikaan dito sa mga apostol, ayaw, ay nagipadayon kay disgrasya man ng kalag ni mo diha. Selos lang na sila kay wala may rebulto good. Actually, Sir John Paner, gusto mag-iunta na sila magbuhat og tawag ining dibulto or statue or rebulto. Pero maulo lang sila sa ilang buhatan kay ang ilang patron si Judas Iscariote man. Di ba ang kinaiyan ni Judas Iscariote nagprotesta eh. Ihawa. Mo na ilang patron. Mo nang suko ka sila sa mga rebulto sa mga santos kay maulo man sila maghimo og rebulto sa ilang patron. Si Judas Iscariote. Di ba? Ana na eh. Sir Leopoldo Pardilla, sir, good evening. Oy, so wala pa nakapag-follow ha? I-follow ninyo mga sir nga to ang page. Yan, i-share po ninyo. Kaya para daghantang mga igsuon mga Katolikong maabtan sa ato ang program. Actually, tagsa na lang kita maka-live eh. Tungkol niya kung ang ginatipid ang ato ang time para maabot ang atong 1 month kung baga nga allocation ba kaya na may free ang 20 hours. So di na ako maka-live daily. Wala mag-live manggaling ko daily tag 20 minutes na lang. Karon lang ang tawag yung dugay-dugay. Kaya taas-taas magud lang ako ang topic eh. About religion. Dapat relihiyon ang kinahanglan pasakupan og dili sekta. Kaya ang religion man gud si Kristo ang founder. Diba ito, kung tanaw na to, di ba? Kanang na ay major religions. Buddhist, kasi founder. Ang Taoist, Shinto, tawag kining Islam, Judaism, pagkahaman, kining Christianity si Kristo. Isa man na din na, gipanguluhag papa na. Bro Eman Revelo, good evening bro. Ana man na, di ba? Daghan eh. So makita na to nga pag ingog Christianity, mao na siya ang generic name sa Romano Katolikong simbahan. Nga naman kay for the first 1,000 years, ang Christianity na ilhan gipanguluhan sa Santo Papa. Ana. So, gipasapasa ang gitawag og pagtuo, gipasapasa ang pagtuo until now, mo bitaw nga kita po mga Katoliko, hambugiro kay ta, di ba? Kining ato ang gitawag og pagtuo nga gihuptan, kining faith nga atong gihuptan, gidawat pa nato na gikan sa unang siglo. Kanang faith anang mga tagak gidawat lang na gikan sa Amerika, sugod, gikan sa Amerika, gikan sa England, gikan sa Germany. Sugod, nagsugod sila 16th century. So ingon ana mga sir ug mga ma'am.
Mas maayo pa si Judas Iscariote ilang patron kay si Ellen G. Grabe po. Sir Joe G Nomi. Kor, good evening, good evening. Ana lang na mga sir mga mami, mo nang hindi mga taga. O say magbasa ko lang ilang mga comments, magkatawa ko ngano man kay nagpakita sila pagka-ignorante. Match ni mo pasangin nila niyong simbahan Katoliko nga pagano man na. Nagtuon ka ug tawag anang Christian history. Kaya kung nagtuon ka og Christian history, di ka masulti ana. Kaya makauulaw kaayo nga tawag ini magsulti ka ng mga butang nga nang sana ka nang mapakita ba ang imong ka-ignorantihan. Katoliko daw pagano. Tagay kong ebidensya nga na-classify ang simbang Katolika as pagan religion. Di mo po magkatag. Wapo, sabot. Mugna rason na huna. Wala sa realidad. Kung wala na sa realidad, ay, dapat ka na magpatanaw og doktor. Dapat ka na magpatanaw og doktor. Sir, pila ka klase ang true religion diha sa Biblia? Isa ra. Actually, before Christ, ang true religion ang Judaism. Pero ang problema sa dihang ninaog ang tag-iya ala untang Judaism, manadawata. Papatay man nila, wala nga napaso kung saan pa napaso ang contract. Napaso. Nga naman kaya gikalaban nila ang founder na mismo. So ang true religion kadtong gitukod ni Kristo. Katong giingon ni San Pablo ba nga walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Si Rams Boy Bachiller, good evening. So ang tinuod nga reliyon sa Bagong Testamento mo ng Kristyanismo. Isa ra oy. Karon isa ra. Sa Biblia isa ra pud. Di gid pwede mamahimong duha. Isa ra gid na. Kung naa may religion kaniadto nga tinuod siya ang tinuod at the time, gipaso na tungod ni Kristo. Nga naman kay wa man nila dawata ang Ginoong Hesukristo. Nara na. Sa wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow nyo itong mga pages RJ Roland Sanders Second TV, Apollo.com the page, Kuya Apollo's TV page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sa bumag-send na og Facebook stars. O sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe niyo nga itong mga channels dali Catholic Apologist Official RJ Sanders Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawain Religious sa forum. O pwede sa mag-send na super sticker, super chat, sa super thanks. And sa tanang mga Katoliko, ang gustong mutabang sa itong program, pwede rin yung ipadang tabang suporta pero sa mga account numbers, nga nakuha sa mga screens, nagadagan ng information, o pwede sa mo send sa itong page kung bayar imita sa inyong pagpadala. Daghang salamat in advance. Okay, duha para mo lagi. Katong sa Old Testament religion po to, wala pa man ni abot si Kristo. Yes. Ubanan gani sila, no? Pero karong panahon na, di na, kaya nga naman Kristo, manadawatas Kristo. Di ba? Hindi fake ang lumitaw sa church. Diha pa lang daan sa term na lumitaw, fake na eh. Nga naman, basta St. Matthew chapter 24 verse 24-25. Lilitaw yung mga bulaang tagapangaral. Gumamit ka na lang biblical term yan, lumitaw. Ay, kayo yung tinamaan dyan. Dili ko katiwas og paminaw kay mawala-wala ang signal, bro. Sayang. Wala problema, Sir Leopoldo. Magkuan naman po ni. Mulas lang po ni og 1 month. Pero ako niyang i-download, then pagkaman ato ang i-re-upload. Sir Denmark Doncilio from Malay-Balay Bukidnon. Good evening, sir. Nimog sa imong pamilya. Okay. Amping Sir Ray and Ma'am Sheng. Oo, natawag ining ko na. Mo na pastoy nga bastos ug baba. Kung ako'y membro, ay no, basig wapo ni membro. Basig siguro even ang iyang kagalong pamilya, di niya mag-convert. Okay. Sige, ugma. Kung maka-live ko by tomorrow, mag-live ko sa YouTube channel na to, then pagkahuman na morning or afternoon, then pagkagabi mag-live ko din sa tawag ining Facebook page na to. And atong isgutan, duha man to, di ba? Faith and worship. Atong gisgutan ang faith, ugba atong gisgutan ang worship. Unsang pamagis pagsimba kay kuya na ra ba karon ang mga kuan
Karon ang tawag ining mga taga kay basa worship na daw kuno na sa ila ha, murag gipangtilasan ba masigkatol ana sumo na ato ang tawag ini nga isgutan. Ngano na bayad ang bunyag kasal kasi na ingon ni mga bayad na Mr. Ochege. Di man na bayad. Butan ana sila simbahan Katolika, pangutan ng pare. Father, bayad ba na? Di na bayad. Kay ang grasya sa bunyag or ang grasya sa sakramento, di gyud na nimo mabayaran. Di na mabayaran. Okay, sige. Sige, kana lang una mga sir ug mga ma'am. Gusto po ko mutaas unta pero gipugnan ko sa tawag ini nga panahon ba. Unsay definition sa word religion? Religion from the Greek word religare, abot ipasabot na atay or bond. Ang meaning niya relationship between God and man. Unya napod siya another tawag ining meaning, it is a system of faith and worship. Or in other definition, it is an institution na sistema sa pagtuog pagsimba. Kana Mr. Ihares. Sir Quinciano Wabina, good evening. Sir Dalion, good evening. Yan, ikaw ngayong takot nagkatago ka sa account mo Okay. Mura. Ngano man kay ang baba bastos kaayo Sir Rolando Sige. Atong lisod na lang atong program sa pagampo atong tapos ang pinagi sa pagampay. Namin ni Patrit Filiate Espiritu Sancti Amen Ave Maria Gratia Predominus Tecum Benedicta in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Jesus Sancta Maria Mater Dei ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee and for all that have recourse to thee, especially the Masons and all those are commended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of the Patrit Filiate Spiritui Sancti. Amen and amen. Sa ngalan sa Pilas TV Pulia Puntrogamento, gipanguluhan ng ipangunahan sa Lay Catholic, Apollo, International sa kumang kabalan sa CA, sa naman Katoliko nagasubaybay, nagataban, nagasuporta sa programa kaninyong ubos, nga lagat gusto sa pagtuang Katoliko sa urges, temporaryong manamit umingon, Ecclesiam Servire, et Fidem Catholicam Defendere. Maayong gabi ng Ave Maria, Viva Cristo Rey. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Pulia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.